Mga opisyal sa Urban Poor Association sa Barangay Mactan nga nagsilbing mga peacekeeping team nga mudawat silang honoraryo midagsa sa City Hall. Hulga sa pandemya daw gibaliwa na lang. Ang report ni Luan Merondina. Sa labi pa lang sa City Hall, okupado na ang mga plastic chairs nga gipamutang. Wala pa'y labot ang nagbarog nga bag-o pa lang nangabot. Kay sa City Treasurer's Office man, gipahigayon ang pagpangapod-apod sa honorarium, ang linya daw gabalikos na. Gikan sa entrance sa City Hall, paingon sa may CR ang kataas sa linya. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, kinsa bago lang naabot sa City Hall niya atong higayuna, may susi sa hinungdan sa pagdagsa sa daghang mga tao. Iyang gimando nga ipabalhin na lang dito sa sports complex ang disbursement aron masiguro ang physical distancing. Usa sa mga naabta namong milinya si Jenny Kahigas. Nabala ka ba ya, ma'am? Kaya tungod sa nawa na social distancing ba. Pero kami isip sa among kaugalingon nagbantay sa gid mi, ma'am, nga dili sa nimo tapok-tapok sa uban. Bisan kami ako na sa akong kaugalingon ikuan gipukog unsay health protocol. Mo na nga kanang bahalag kuno sa lisod man ang panahon gudon, ma'am, nya nakinahanglan man gud mi ani among gikuha karon. Matod sa disbursing officer nga si Florilia Beluan, gischedule Manila matag barangay ang pagpangapod-apod sa tag 1,500 pesos nga honorarium sa buwan sa Enero hangtod sa Hunyo karong tuiga sa mga officers sa mga Urban Poor Association. Apan nasipyat ang in charge sa scheduling. Supposed to be ang coordinator na mo arrange niya for 2 days, i-divide ang mga tao. Other group from morning and afternoon that day, sa second day naan sa morning ug afternoon para dili unta magtapok. Na lipat lang tingay siya, wala siya kaandam. Gi-group chat daw ang tanan. So no ang tanan wala niya gi-schedule ba dili pareha sa ubang barangay Basak nga may pagka-schedule. Sipiat ni siya sa in charge, no, nganong na-inform niya ang tanan, no, kay sa kadako sa ilahang barangay supposed to be limitado ra unta sila. We don't want na magtapok-tapok kay kabaw na ta na ang virus, no, delikado kaayo. Aron masiguro gayod nga mapahimutang ang tanan sa sports complex ug malikayan ang tapok-tapok. Dugang mga plastic chairs ang gipanghatod. Nakadawat sila og honorarium isip mga peacekeeping team sa mga barangay diin sila magpuyo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.